nga yung tugay makin tubo ning dagat. Kisa maday gakilis na nga, wa man nakatubo. Na problema ang ko na akong pambuto, asan na ko'y parking? Anong naabot man ka na imong pambut nga ipangutana ra man ti kag nganong wa mo tubo ng dagat? Dili lagi ako'y gakilis, anak. Ikaw, Jun, kay lumilo man ka na, kinsa may gakilis na ng dagat mo man ay tubo-tubo. John, unsa man kag ipangutana man ka? Sa nabungol na ka na yung imong cellphone? Kana man kong email gud makabungol mo na sige duwa na gud. Asa ka sila si Iji, no? Mandiri? Mao bitaw. Ganiya na tayo sa tuyok diri. Asa ko sila nagstambay ron. Last nito yung ito. Huwag mag-repita ganyan. Ulit na. Asa ka siya, no? Asa yung mga tawanan eh. Hindi mo tawa na asa na nagstambay. Lami na unta kay kaligog dagat. Saong ning dagat mo wa may tubo-tubo. Natay pong tan-on nga. Nganong wa na mo tubong dagat di isang tingog. Sa naman niya. Oh! Yel! Naan lagi mo? Uy! Iji! Naaraman din mo diha di ay lingkod-lingkod di ay. Kanina rin pinangita ninyo. Sus! Kunin nyo taon, uy! Eh! Tuyok diri. Baby, Ay, Naalagi may karon ni Jiggy. Sus, kabalita mi sa tuwa ba nga naligo ko mo dagat dire. Mo na ami karon dire perti nang pinangitan, perti nang gutuma gid. Pakan ami dabi. Na! Nabuang na! Ari naman no hinoon mangitag kaon na mo nga. Na problema ang gimi anang dagat nga way tubo-tubo. Na problema may anang kinsay ni kilis anang dagat nga wa man nakatubo. Aunsam din ang dagat nyo dire. Nilungag. Kay kisla. sa top wa may dang sudan dia. Nga, yatik din nagutuma na ko. Saan Tinagutuman na ka gyud. Wa gyud lagi. Hayang kag kuyog lang tanin yung manginhas. Naipa ka na. Ang kakaon tag isda. Sige. Na! Oh, sige, sige. May pa. Ayun na. Upo na. Kanin. Dot yating. Wah, naku kakawin isda ra pagid. Sukat-sukat na. Gutom kayo. Tuman na ay. Yati na. Arum ka Asa man ta manginhas? Dili boss. Dirita. Sige. Ari. Naamang gitu isda ni ari dire. Tempataon kita ni rang ba? A few inches later. Diara bat. Bat? Batnginan. La. Gara. Batnginan. Batnginan. Zop. Batnginan. Zop. Batnginan. Zop. Nakabuhay pa. Dama. Ay lagi sabat daw. Please. Koy mga kain. Bat. Kawan mo. Ay, bat. Ayo. Klaro kayo mong kamot. Kaya kamot, klaro kayo. Play. Uy! Usap. Play. Dili lagi ako gakilis ana. Ikaw doy nagilumilo man kana. Lumilom rin. Lang niyo di ay. Play. Lang niyo di. Wala na fog na maor ka mun. Maura man imong kwan, play. Maulang ninyo di hoy. Okay, play. Di, maulang niyo di ay. Dili pula.
Bakinan! Bakinan!